Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manas ganit. Mga igsuon uban sa tanang mga intensyon nga gihalad dineng Santos Kamisa, ihalad usab nato ang tanang mga katuyuan nga naakaron sa tong kasing-kasing. Padayon gihapon kita sa pag-ampo alang sa kalag ni Danilo Reroma. Labi na sa ikalima nga misa novena alang kaniya. Ihatag na unta kaniya sa labing maluluyon nga Dios ang pahulay nga way katapusan. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos mga mahilsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga naglingkod sa tuos amahan aron pagpangabaalan kadamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Daduon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pagalagad ug pagdaig. Himo ang nga mahubad unta namo sa mong kinabuhi, ang pagtuo nga mong gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak. Buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangtuhuran. Kinutlog gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, kay wala usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kung mamatay alang usab kita sa Ginoo. Busa buhi kung patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Busa nganong maghukom ug magtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Moatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya, kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan, ug ang tanan magdaig sa Dios. Busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag ug husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagatuwa ko nga makakita ko sa mga buta nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Nagatuwa ko nga makakita ko sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalis
sanga. Ang Ginoo mo'y dalang panan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Nagatuwa ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Tiha sa yuta sa mga buhi. Usa kabutang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mawang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kaligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Nagatuwa ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Tiha sa yuta sa mga kituhuan ko nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Paputa sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmaligon sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Nagatuwa ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Tiha sa yuta sa mga Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. himayaw na ikaw. Usa niya nakahigayon may daghang mga kobrador sa buhis nga ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nagabi-abis mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod ini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Padanglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Sabay inyong buhaton. Yang biyaan ang kasyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon ni ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug ini kakaplag niya ni ini malipay sa pag-ayo iya kining pasanon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Niya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug miingon sa kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab ni ini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala makinahanglan nga maghinulsol. Upananglit usa ka babae nga may napulo katag sa kadako kawad-an og usa. Unsa ba iyang buhaton? Magdagkot siya suga ug manilhig siya sa iyang balay. Iya kining pagitaon pag-ayo hangtod nga makaplagan. Ug ining kakaplag niya niini tawgon niya ang iyang mga higala ug mga silingan ug maingon sa kanila, maglipay kita
Kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghidulsol. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. May istorya mahitungod sa usa ka pari. Sa Diyos buntag excited kay siya tungod kay audience niya sa Santo Papa. Nya sanglit moagi inigsud sa Vatican, aduna pa may security, mo nang nagdali-dali siya no nga di siya malate no sa security unya makaabot gyud siya no sa iyang scheduled nga audience sa Santo Papa. Pansamtang milabang na siya sa dalan kay paingon na gyud siya sa Vatican City, giduol siya usa ka makililimos. Familiar kanyang naong sa makililimos. Di sa kailaman ko nimo. Wala ba ito mag-abot sa una sa seminaryo? Midugo ang makililimos na siya. Nag-abot ta sa seminaryo. So wala ka mapari na siya. Napari ba ako? Diyan anong nagpakilimos sa malang karon? Siya taas kayong istorya pero nawagtang ko. Sugod sa pag-ampo, unya wanay direksyon akong kinabuhi. Dili na ko epektibos ministry hangtod gikuhaan kog faculty. Padayon na akong kasaag-saag hangtod nga usa ka adlaw ni ana naabot ko dinhi. Sa ganahan ko makiistorya nimo pero nakoy schedule karon no makiistorya sa Santo Papa. Sige pangitaon niya tika diri balikon tika diri. Pila istorya no ang maong pari nakaabot gyud no siyang audience sa Santo Papa. Bit-bit niya no ang kadisturbo nakakita siya former classmate sa seminaryo na pari pag yun unya karon nahimong makililimos. Pila istorya maayo kay ang iyang audience sa Santo Papa, nalipay kay siya no of course talagsaon na baya na no nga experience. Panwa gyud niya kapugni pag human gyud siyang tuyo ningon siya nga Holy Father nadisturbo ko nakoy nahimamat nga pari ba pagdaing sud nako dinhi nagpakilimos na malang ngunang Santo Papa unsay nahitabo niya ingon ni siya Holy Father nga medyo nasaag gyud siya nagiang ko niya iyang sayop unya muna kanang nagpakilimos na lang ron ingon ang Santo Papa balik ugma pamahaw uban ako dad-a ang maong pari. Ug tuod man gibuhat sa maong pari no, yang pagita dayon no, ang maong makililimos no. Unya pagkaugma iya gidanga to sa Santo Papa. Paghuman nalag wala lang no, gi-welcome siya sa Santo Papa no. Unya kanang pagkahuman niingon ang Santo Papa nga kamirang duha mag-istorya. Ang pari nga nagdala no sa maong usa ka pari no nga nasaag kana bang sa nagwonder sa unsa kay mahitabo no nagampo siya nga favorable lang unta pagkahuman malinawon kay ugnaw no ang maong tao no gikan sa kay istorya sa Santo Papa excited kay ang pari no manginsayod unsay nahitabo. Niingon ra kuno ang Santo Papa nga kanang unsa may imuhang nakatunan sa imong kinabuhi. Miingon niya mitubag ang maong tao nga nasaag siyang kinabuhi nga nakaamgo siya nga daghan siyang giusikan. Ikaduhang pangutanan sa Santo Papa, aduna pa ba kay interes mo balik sa pagkapari? Niingon sad kuno siya nga dili na mangyud ko angayan apan kung tagaan ko nimo laing chance Holy Father gusto ta ko mobalik. Mingon na Santo Papa pakumpisal ako ug miluhod ang Santo Papa sa nga tubangan ug mikumpisal ura gyud to nahitabo nya ningon pagkahuman ningon ang Santo Papa mobalik ka sa imong pagpangalaga di si pari una nimong tahas
Mao pag-ampo alang sa mga kaparian nga naglisod sa ilang ministry. Ikaduha, usa kas mga pare nga in charge sa tanang mga makililimos sa atong archdiocese. Pila istorya, nabalik sa ministry ang maong pari nining panahon na epektibo na kaisa siyang pagkapari. Unya, kada bang mura bag iya ng gitreasure na gyud, no? Ang iyang bukasyon. Unya, maayog gyud kaisa, no? Siya kinabuhi sa pagpangalagad hangtod sa iyang kamatayon. Pagkanindot mga igsuon, no? Sa gibuhat sa Santo Papa, alang sa usa ka makasasala. Pwede naman ta siya moingon nga makasalig pa ka kunimo, no? Nga mga lagad kay si pari, no? Panindot kay iyang gibuhat, no? Kay una gipadayag sa Santo Papa ngadto sa maong pari nga nasaag, no? Ang kaluoy ug pasahilo sa Dios, no? Ang kaluoy ug pasahilo sa Dios. Mga igsoon din sa ebanghelyo karon, nindot kaayo, no? Lanog kaayo ang maayong balita, no? Dakong kalipay sa gingharian sa langit, no? Ang pagbalik sa usa ka makasasala, magsadya ang mga anghel sa langit, no? Alang sa pagbalik sa usa ka makasasala. Yan nindot kay ang sambinghay, no? Sa napu ka karnero mawagtang ang usa, pangitaon sa mayng magbalantay, no? Pangitaon sa mayng magbalantay ang karnerong nawala, no? Tanaw na to, usa ra baya tato napamansik kas murag 99, no? Ka mga karnero, no? Pagtagaan niya panahon. Ing ana ka importante ang matag-usa nato. Nga bisan masaag ta, no? Ang Dios mangita nato. Aron pagpadayag sa kaluoy, paghatag nato bag-ong sinugdanan. Pada sa ebanghelyo mga igsoon ko nakabantay mo, nag-uulpod ang Ginoo, no? Alang sa mga relihiyoso nga mga Hudiyo. Labi na ang mga Pariseo umang magtutudlo sa balaod. Sila nga unang nakadungog sa pagtulunan. Silang unang nga nagbag-o silang kinabuhi. Uy, nahimo naman hinuong mapasigarbuhon. Unya murag dili naman sila baka welcome, no? Sa mga makasasala nga buot sad maminaw sa pulong sa Dios, nga buot pud mubalik ngadto sa Dios. Mga igsuon, simba ko lang, no? Maningkamot unta kita nga dili kita may sama nila, no? Nga kitang mitubag na sa imbitasyon sa pagbag-o pagsunod sa Ginoo. Dili unta ta mahimong babag, no? Alang sa uban nga buot usab mubalik sa Dios. Hinunua kita unta mag-abli sa simbahan. Kita unta magpasayo nila na sila mubalik ug magpaduol sa Dios ug magpatalinghog sa imbitasyon, no? Sa pagpakigsuod kaniya. Palihog manindog. Ang Ginoo maong magbalantay nga nakailas matagusan nato sa ngalan gayud. Ipadangat nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Masaligon diha sa iyang personal nga paghigugma alang sa matagusa kanato. Moingon kita, Ginoo sa imong dakong gugma tubaga kani. Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ka. Nga ang simbahan mahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagtagad ug sa dekadong pagatiman alang kanila nga sinalikway sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ka. Nga sila nga naanod palayo gikan sa dalan sa katarong, makabati sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga ang mga kabatanunan nga nakasulod sa bisyo, sa krimen o sa mga ginadiling drogas, makakaplag sa ilang tinuod nga kaugalingon o dignidad o mupauli balik sa balay sa Dios, pinaagi sa pagpangayog pasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga ang tanan nga nang antos o gisulay
pinaagig balatian, makaamgo nga gihigugma sila sa Dios, pinaagi sa pag-atiman ug sa atensyon nga atong gihatag kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod agi sa pultahan, sa panon ug magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga kami. Labing malumong nga amahan, giyahi kami subay sa matarong nga dalan. Dungga ang among mga pag-ampo, padalangini ang matag usa kanamo diha sa paagi nga labing maayo nimong nahibaluan. Musunod unta kami bisan asa nimo kami dadon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Palang sa pagdaay kaghimaya sa iyang ngalan. Palang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos. O Dios nga maluluyon itugot kay kahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Mamanang ayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami nimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa daghingapin mong kaayo. Imong gisilutan tungod sa katarungan, apan imong gihapong giluwas tungod sa dakong kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit. Silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Kinindi sa kagahuman, puno ang langit, tukiw sa himaya. Usahan sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha sa upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang padihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini pag-inom kamo nga tanan kika niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
Ang dugo ngay ula alang nini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdubi ang imong anak si Danilo, nga imong gitawagan ha kanimo gikan nining kinabuhia. Sa pagbunyag na matay sa uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdubi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gisaaran usab sa among mga pag-ampo, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita sa Ginoong Hesus sa pagsangpit sa Dios nga atong amahan, busa masaligon kita karon nga moingon. Anak nga naka sa mga langit, patay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, inunualuwas kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay managing arian, hanggang himaya, hangtod sa kato. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala,
kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Salamat. Mga igsoon, ipakita nato karon ang atong panag-inig suunay. Kaluyin kami, patagi ka sekali. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Ginoo, tultuli ako sa dalan sa kinabuhi, puna ako sa kalipay diha sa imong atubangan. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod din ang Eucharistia ug bag-ong kalauman, imo ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganhas sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa inyong banay ang labing makagagahom nga Dios, ang amahanan akong Espiritu Santo. Nahalad na ang misa na nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.